Mayo 26, 2025. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran, nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ko ikaw, O Kristo,